Ay, pagkaluoy. Kini ata sa loon. Magkuanta. Maglingi-lingi lang lapita kung sa mayo. Lingi-lingi lang, malingi-lingi. Okay. Tanaw-tanaw kung sa bago. Anya mangita puta kung sa maayong panginabuhian nga bago. Okay. Naay ato ang atuon nga bago. Nya sa Motonorte ba ni kung sa aksyon nilang ko og dini Motonorte. Niya ang mall diri. Mo ni bag-o diri, tulo ka barangay ning bag-o, naay bag-o. Naay bag-o karon, pero ang umbot ang uban. Sa ako lang naibawan, asay dapit ang mga bag-o. Apil na yang kuha ning bag-o. Bag-ong bagong na purdoy. Bagong purdoy. Bitaw. Ini mo sensado nga negosyo no. Mall, department store. Ini mabangbang mo negosyong dinagko. Mo ni bag-o silon. Mo ni lahang package counter, binlanan ba o no. Pang morang mall gyud. Mall type gyud nila da. Kay mo ni mall. Napoy mall kay mall man department store. Okay dili mo ni lang sulod. Napakita man ako ni sa akong reels. Pero ani ni sa ko YouTube. Okay, isunan. Mga brato ra baya ang bligya diri. Idagsa po yung mga tao, dagan po mga tao nagyo tindahan ning galinaw ba. Okay na po ning katagbakan mo ni kaduhang bag-o. Ang coffee tea. Daghang sikat po ni. Ang coffee tea nagadungog naman ni no, nasa syudad ni. Nasa katagbakan, nasa Handig, katagbakan Handig. Nagaigsunan. Mao ni ako i-vlog aron makibaw mo unsay bag-o dinhi. Aning Luon, tulo ka barangay. Pero pag-iusa, unsay bag-o sa aning usa thrilling kayo ni. Sikat kayo po ni. Bitaw luoy kayo ni. Ani ang bag-o. Kini may kinabag-uhang bag-ong na purdoy. Okay mo ni ani na maligya og bugas nga barato. 54 lang. Kumot kayo. Nakaigsonan, tanawan ninyo. Ari mo sa Ubayon, ikatulong barangay, katulong baryo nga adunay bag-o. Bag-ong na maligyag bugas nga barato. Nga humot kaayo. Daghan salamat. Ari na mo mga silingan ko. Okay, ginagmay lang tag sa kasako. Mahurot pa. Palit na pod. Okay, daghan salamat sa inyong pagtan